Santos Evangelio sumarang San Mateo. Kunya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintagon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi ug kunya igutom siya. Ang yawa miduol kaniya ug miingon, kung anak ka sa Diyos, himo ang man kining mga bato. Si Jesus ito ba? Ang kasulatan ng igon, dili mabuhi ang tao sa kalandaman, kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Diyos. Kunya sa Jesus kinala sa yawa ngadto sa balaang siyudad o ipangiluna siya sa kinatasang bahid sa templo o diingnan. Kung ikaw anak sa Diyos, hambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Diyos magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila sa iyang mga kamot aron dili matugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Sa Jesus nito ba? Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kunya idala sa Jesus sa yawa ngadto sa usa kataas kaayong bukid kung ipakita kaniya ang tanang ginharian sa kalibutan o ang ilang kaanudot. Ang yawa ingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka o musimba ka nako. Sa Jesus ito ba? Pahawa sa tanas. Ang kasulatan na ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos ug siya lamang ang kalagari. Busa ang yawa bibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel o niatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.